What's up mga Akbaro no? Karon mga Akbaro no, gikan ko nag-vlog diri sa palengke sa Agdaw mga Akbaro no nya. Padulong ko Victoria Plaza mga Akbaro no, kay narito ako ang motor mga Akbaro gibilin. Dito mo ko nagbilaktasay ganina gikag Yosef padulong diri mga Akbaro. Sa karon mga Akbaro, i-shout out ako ni ako amigo nga kuya nga driver no. Yeah. Asang probinsya nimo ya? Tira ko Davao na ko. Davao City na kaya? Oh, Davao. Kumusta ang panaksi karon niya? Medyo minus-minus ang mga Minus-minus yun no, tungod daning pandemic yan no. Pero makakuha niya po niya, makatawagan ni makarinta gyapon maghapon. Makakuha na sa mapugi lang Lagi pero nakita nimo niya grabe na yung traffic sa tong syudad no. Tungod na ang traffic. Tungod sa daghang gipangayo nga mga kalsada ba yan no. Tama na siya mawagod na Oo. siya. Pero mahuman niya itong gipangayo ng mga kalsada ya, wala luwag na kayo eh. Kita magyapon yung Kita magyapon yung maka benepisyo yan no. benepisyo. Santos lang. Santos lang gamay. Pila ka buk anak ni mo ya? Duha. Dugay na kananak siya? Dugay na. Pila ka tuig na? 20 years na. 20 years pero isa ra kumpanya ya, mura ni nga kumpanya. Mura. Kining dalan sa Davao yan no, naswito na jud kaani yan no, kay halos kada adlaw kuno ni ginabaybay. Pero napakyawan nga pong kaya og kanang paranan sa mga probinsya ya. Pakyawan po, Digos. Pila pa ang Digos? Karon di naman ka makapresyo. Ako kay untol ng mga pasero. Dito no. Ngayon mga panahon kay pandemic man. Sukol na lang ang mga Eskalibo Digos? Oo. Pero Oriental ya, pili pa ngayon niya sa Oriental. Oriental lang sa Mati, wala lang Mati. Sa una ko, mapakyaw na nagtagkuhan. Pila? 4,000 na niya. 4,000 na diha, sa karon wala na no, wala manupol no. Di na mo, wala mo sukol. Matay no, tungod Wala gani. yung mga turista. Wala na kay bawal lang pud pasudlan. Sugod pag pandemic, wala na yung turista. Hugno atong tourism sa Davao. Tourism sa Davao no, tinuod na eh. Tanang mga hotel, wala na. Sa una, pulibok. Pulibok. Usa po doon mo mabulahan ato maya ba, itong napa mga turista. Bulahan mo yung mga turista magkuhan. Sa kayo sa tuwa ba, padumagan na itong kan, masurtihan po. Tinuod eh. Kaya diri nga street yun? Saan nga street diri nga? Wala siya na Pura Street. Pura Street? Wala yung street ano yung padulong sa Victoria Plaza. Street ano yung padulong na Victoria Plaza no? Kaya dito ko nagibili na kong motor. Layo ko ibaktas karong adlaw ayaw eh. Higaan ko Victoria Plaza. Yan, Lipot Yosef. Ako dito Agdaw palengke. Exercise siya kay usama ko pa security guard sa Davao ya. Kanya karon ang among trabaho wala gyud giingon nga wala ikon ba, wala singot nga mo gawas. Sington lang kumukaon. May ingon bitaw sila tinap. Higop og sabaw, labi naglami kay pagkaluto nga lawoy. Hisingot. Para gyud no. Progressive jud gyud Davao mayan no. Kita ginako ba? No. Kung wala lang lagi ning pandemic. Kung wala lang ni pandemic, grabe na ang Davao ron. Davao, boom Singapore. Boom na kay ni ba? Saan natin yung pandemic nga sus. Ang nakalami pagod ya kaya mga karsada na to ginapadagkuan ba. Kini benepisyo ani kita man. Sa karon maganto sa ta. Pila ka buk anak ni mo ya? Duha. Mantok na igon gyud na. Bitaw no, duha no. Ako lang gibalik ya basig na pwede ikatulo. Imong asawa yan naras niya balay. Nara sa balay online. Online na patang ayusa de kayo. Usa teacher imong asawa? Dili. Online selling. Ayo mas dagko ginansya na. Reseller. Ning Yosef ning likod na Akbaro no sa Yosef. Perti na gym na siya. Gym ni no. Matay no. Basketball no. Muro ni dako nga gym karon sa Davao pero mahuman na kang Pastor Apollo kay buloy nga gym. Motor. Kanang ilang kingdom, grabe na. Hindi na basta-basta. Kingdom na to dito. Mahuman na kingdom niya, gwapo na kayo eh. Gwapo kayo ng mga kuwan niya. Background, mga tanom. Sa tanom gyud. Landscape nila ba? Lami kayo. Ang gibiliban man gud ako anaya, ang ilang landscape ba grabe gyud naka landscape. Sabi nang makaadto ka dito sa iya sa Tamayong, nabot ko dito yaw katong December katong silahang wala pa pandemic to.
Sa ilang village, Christmas village. Oh, Christmas Village. Anak hatod wag pasayro dito ana panahon na ya. Napapakyo ko turista na dito. Mao ba? Wapo kay murag Walt Disney dito magkuan. Oo ka, tinuod. Tinuod na ya. Pero tigyo mo. Kami mga driver, makasunod kami dito kay Anytime no, kayo mo hatod mo turista. Kini kung kusog lang ang problema lang gindri dapita. O kusog ang ulan. Di na pud magian niya no. Tanaw ni mo. kani diri mubaha ni lugar. Mubaha gini, no? Kani ubero. Ubos mo guys ya. Pero sa karon nakita na ko kaniya sa kong ipangagian. Giusab man nila gipadag-an ng mga coldware motor diri. diri ato. Ay, wala gyud diha. Sa tubangan. Oh, tubangan to ya. Oh, diha gyud. Ni sa Lacson Street. Lacson Street. Ah, okay. Diri na to na parking ako motor kanina ya. Mo ni. Oh, morning. Oo. So diri na. Diri ra kuya. Og daghang salamat ya sa pag-uban sa kuwaya. Oh, salamat pod. Sa unsa man na page na ikong pod. Sa kuha niya sa kong YouTube Andy Piezas kini nga pangalan niya oh. Kini nga pangalan niya Andy Piezas. Andy niya Piezas. Sige. Oo. Subscribe ko na ya. Mari. Oh, sige, salamat. Salamat ya. Ay sige na. Sige na ya. Salamat ya kay part kas kong vlog. Ay ya, salamat kay ha. Oh, thank you. Okay. Nya karon no, daghang salamat sa pagkuyog mga kabaro no sa Bisaya vlogger mga kabaro no. See you next vlog mga kabaro.